Moabot na ngadto sa 40 ka mga lugar ang gipahigayunan og missing operation sa masakop sa Dengue Taskforce sa Talisay City. Kini sukad niadtong Agosto ning tuiga hangtud ganiha 23 ka mga eskwelahan na ang ilang napahigayunan og missing operation. Ug uban ini sa mga sitio ilabi na niadtong mga adunay baguhay lang nasuta nga positibo sa kaso sa dengue. Matod ni Dr. Lino Alansado, ang Talisay City Health Officer, nga naalarma sila sa kalit kapagsaka sa mga kaso sa dengue sa pagtungtong sa buwan sa Agosto. Gikan sa napo ngadto sa 25 ka mga kaso sa nangaging mga buwan sa Hulyo-Agosto. Dugang 58 ang natala nga kaso. Musubana na tanan sa 130 ang kaso sa dengue sa dakbayan sa Talisay. Ang paningkamot nga gihimo aron masiguro nga wa gyoy mamatay tungod sa sakit nga dengue sa dakbayan sa Talisay. Mani positive nga kuan nga admitted nga patient, so sure gid nga naa diha ang kuano source, so mato among ginamistingan, then kuyog na tanan, apil na ang sanitary inspector, ang medtech nga mo kuha sa katong sample sa water ug ang kaning mga dengue task force.